Kini nga programa binayran ug ang tanang gipamulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang One TV channel. Daghang salamat One TV Management. Mga kaigsuunan, aniya karon kining usa ka tulumanon nga haom sa atong panahon karon. Panahon nga gikinahanglan ang hiniusa nga pagsinabtanay ug pagtambayayong sa katawhan sa atong kagamhanan aron sa pagkabot sa tinud-anay nga kalinaw ug kalambuan ubos sa landong sa demokratikanhong pagdumala ug pagpangalagan. Tulumanon nga magatuki sa nagalaing-laing mga isyu, impormasyon, kasayuran, klase-klaseng opinyon, kalambuan ug panlantaw. Tumong sa hiniusa nga pagsinabtanay nga tukion ug dumalahon ni Kuya James Attorney Dag-Uman. James Attorney Dag-Uman. Ang tulay sa kalinaw pagsinabtanay ug kalambuan dinhi sa Vox Populi. Vox Day. Ang tingog sa katawhan, tingog sa Dios. The voice of the people is the voice of God. Ug karon, aniya na ang atong anchorman, Kuya James Attorney Dag-Uman. Kumusta og mayong adlaw kaninyong tanan, akong mga kaigsuonan nga usamisnon og misamisnon. Pasalamat ta sa atong Dios nga mahan sa langit, gumikan ni kahigayunan nga iyahang gihatag kanato karon nga mag-uban ta ning atong edisyon Vox Populi Vox Day nga may kalabutan sa mga panghitabo ug kalangbuan sa dakbayan sa Usamis ug sa probinsya sa Misamis Occidental. Ang kamaayo sa tao, dili nimo maila, diha sa kamaayo o mga maayong pulong nga iyahang litukon. Apan pinaagi sa mga buhat nga maayo nga gikan sa iyahang kasing-kasing. Nining mga milabayng mga adlaw, ang atong kanhi Congressman, Attorney Henry Iswaminal, o Mayor Ando Waminal, sa ilahang pagtuman, sa ilahang pagkamatinud-anon o pagkamaayo nga public servant. Gihimo nila ang ilahang mga saad sa usa ka kasalang bayan sa mga lungsod nga gikan sa mga sinakaban, Tudela, Clarin, Usamis ug Don Victoriano. Sa laktod nga pagkasulti ni adtong milabayng mga adlaw adunay 262 kaparisan nga mga gikasal ubos sa pagtuman sa saad ni Congressman Henry Iswaminal nga karon atong gobernador o ni Mayor Ando nga karon atong congressman sa segundo distrito. Ang katumanan sa mga pulong nga ilahang gilitok mo'y pagmatuod sa usa ka matinud-anon o pagkamaayo nga kandidato. Tao nga may baruganan ug may prinsipyo nga mantigong mutuman sa unsay giluwatan sa ilahang mga baba. Sa ilahang tinguha sa pagmahal sa tagsa-tagsa ka mga pamilya, ilahang gihatagan og dungog. Ang mga magtiayon nga nagtipo na sa hataas nga panahon nga walay bisbis nga insaktong panalangin nga kasal. Kinsa ang uban kanila aduna nay daghang mga anak. Sa maong kasalan ng bayan, ang maong mga aplikante nga nalakip sa kasalan ng bayan, niyaning milabayng mga adlaw. Libre tanan. Gikan sa sinina, sapatos, buda, reception, sing-sing, tanan. Dayon adunay pakapin nga 25,000 pesos, doon na pagyoy LPG tank, doon na pagyoy gas stove, dayon doon na pagyoy cake nga gipakapin. Kini ilahang gihalad alang niadtong mga magtiayon nga bag-ong gikasal tungod kay gihatagan nila og dakong bili ang pamilya sa matag usa. So kang katumanan nini nagpasabot lang nga sila usa ka matinud-anon og mga maayo nga public servant nga angay natong padaghanon. Karon ang atong kanhi nga congressman nangalagad na karon isip bag-ong gobernador sa probinsya sa Misamis Occidental. Ingon man usab ang iyahang anak nga si Congressman Ando Waminal sa segundo distrito. Lakip usab ang kamagwangang igsoon ni Ando nga si Mayor
Attorney Henry Indi Waminal Jr. nga mao'y atong mayor karon dinhi sa Dakbayan sa Osamis. Kini sila mga pamilya nga may mga baruganan, mga pamilya nga mantigong mutuman sa unsay gisaad o gipanaad ngadto sa katawhan. So, sa ilahang pagmantala, sa ilahang mga saad, pagtuman sa ilahang mga saad, naghatag kini og dako kayong timailhan. Dakong timailhan nga aduna sila'y tinud-anay nga pagmahal dili lamang sa mga usamisnon, kung dili sa mga misamisnon sa tibuok probinsya sa Misamis Occidental. Nini usab ng labay nga mga adlaw, human sa kasalan ng bayan, dunay mga utiking nga himong nahitabo. Unang nahitabo dinhi sa segundo distrito ang utiking sa lungsod sa Clarin nga gipanguluhan ni Mayor Jojo Rua nga karon milingkod na o misugod na pag-alagad isip mayor sa Clarin. Dinhi usab sa tanggob niadtong adlaw nga pitsa 28 Hunyo, mitikot usab ang atong kanhi congressman sa Natco ug karon mayor sa Biñano Bin Kanama, uban sa iyahang napulo ka mga konsehalis ug vice mayor nga si Tito Disina. Si Mayor Indi sa samang higayon niadtong Pitra 28 sa bulan sa Hunyo, mitikot usab diha sa dakong hawanan sa City Hall ning atong Dakbayan sa Osamis. Sa ilahang pagtikot, kay wala man magkapariha ang adlaw ug panahon sa pagtikot sa mga bag-ong mga kandidato nga mulingkod, ilahang gimantala. Sa ilahang pagtikot, gimantala nila ang pagkamatinud-anon sa pagsunod sa mga balaod sa Republika sa Pilipinas, sa pagdawat sa kaakuhan nga gisangon nganha kanila sa walay pagduha-duha o sa walay pagbalibad. So, sa ilang pagpanumpa, sa ilang pagtikot, mihatag sila og mga pamahayag, mga pamahayag nga may kalabutan sa mga programa og kalambuan nga posible niyang himuon. Atong hisgutan kining pagtikot ni Mayor Attorney Henry Indi Waminal Jr. Sa iyang pagkigpulong, iyang hisgutan nga una iyang ipadayon ang mga mihuras o mga social services nga nasugda na ni Congressman Ando Waminal nga iyang manghod o iyang igsuon. Iyang giklaro nga ang pre-hospitalization magpabilin nga magpadayon. Kining street lighting iha paning padaghanon og pakuyanapon sa entero Osamis City. Dayon iha usab nga gipangandoy nga mahatagan og wifi ang atong mga publikong lugar ug ubang mga dapit o mga kabaranggayan sa Dakbayan sa Osamis para mahimong sayon ang atong mga kabataan nga magtuon panahon sa ating klase. So mao ni karon ang nahitabo. Si Mayor Indi sa iyahang paghisgot, iyahang gihatagan og dakong bili ang kahusay ug kalinaw sa Dakbayan sa Osamis. Kay mag-unsa man ang mga himihuras og kalambuan kung ang usa ka lugar walay kalinaw. So nag-awhag siya dili lamang sa atong kapulisan nga magpabilin nga matinud-anon og musunod sa ilang mandato nga to protect and to serve. Nag-awhag usab siya sa mga taga-Usamiston nga makigdugtong og makigtambayayon sa kalihukan sa kapulisan og sa atong kagamhanan aron nga tinud-anay nato nga makabot ang kahusay og kalinaw sa Dakbayan sa Osamis og ingon man ang dugang pang mga kalambuan nga atong matagamtaman. Sa utiking nga nahitabo niadtong pitsa 30
sa OTK nga nahitabo ni Governor Attorney Henry Iswaminal. Daghan siya nga butang nga gihisgutan. Pananglit, gihisgutan sa atong halangdon nga gobernador. Ang nagpabilin nga walay kasulbaran nga kamatayon ni Mayor Michael Gutierrez sa lungsod sa Lupisay kinsa nahiagom sa kamatayon ni adtong sniping incident nga nahitabo sa Barangay Pulaw nga sakop sa Dakbayan sa Tanggob ni adtong Disyembre 22, 2021. Iyahan ning hisgutan ug iyahan ning gi-question kung ngano hangtod karon ang atong kapulisan napakyas man pagsulbad sa maong kaso tungod kay matod pa niya dunay mga opisyalis nga nahimong nagpasagad sa ilahang katungdanan. Imbis murtuman sa ilahang mandato nga mo investigar, iyahang nalakbitan pagsulti nga ang maong mga pulis nga gi-assign sa atong regional commander nga si General Acorda na malingki man noon na politika ngadto sa laing partido. So mao ni ang dako kayong kasubo nga iyahang gisulti. Hinungdan nga iyahaning gitawag o giawhag ang mga kapulisan nga karon bag-ong gi-assign kay katong mga pulis nga kanhi gibutang ni General Acorda kinsa nagpabaya sa ilahang katungdanan gipangilisa naman. So naghangyo siya sa atong kapulisan sa hinanali o dinalian nga kasulbaran sa kamatayon ni kanhi Mayor Michael Gutierrez tungod kay hangtod karon ang pamilya ni Michael Gutierrez nangandoy sa hustisya sa kamatayon sa ilahang amahan sa lungsod sa Lupisay Iha usab nga nahisgutan ni Governor-elect Attorney Henry Iswaminal ang mga mihuras nga nagpasundayag dinhi sa Dakbayan sa Osamis ug sa Segundo Distrito. Iyahang gihisgutan kining mga kadalanan, kining mga street lighting, kining mga river flood control, kining mga covered court, iyahan ning gihisgutan. Kay kining maong mga proyektuha tipik og kabahin ni sa iyahang pagpangandam sa umaabot nga panahon. So, ihaning nahisgutan tanan. So nangandoy ang atong halangdon nga gobernador sa hugot nga pakighiusa sa katawhang misamisnon sa programa nga iyahang gipanguluhan karon aron ang tanan magpuyo nga malinawon, malambuon ug malipayon. Mao nay gipangandoy sa atong congressman. Iyaha kining mga pangandoy nga siya naningkamot nga mahatag ang tanan nga mga social services, pagpangalagad ug mga panginahanglan sa atong katawhang usamisnon ug misamisnon. Gani sa pagkakaron wala niingon nga nagplano pa siya. Nagsugod na siya og implementar sa mga proyekto ug mga mihuras sa lain-laing dapit dili lamang dinhi sa 2nd District kundili ingon man sa mga dapit sa 1st District nga gipanguluhan ni Congressman Chison Almonte. So pinaagi sa pakigtambayayong sa atong halangdon nga congressman sa 1st District nga si Chison Almonte. Atong lauman ug makalaom ta sa usa ka mauswagon, malambuon nga dapit sa 1st District. Samtang diri sa laing bahin, ang atong halangdon nga mayor, karon atong congressman sa 2nd Distrito, makalaom ta kay nasulayan og naipakita na niya kanato ang iyang kamatinud-anon samtang nahimo pa siyang mayor sa atong Dakbayan. Ang iyang abilidad ug kapasidad, pagmanage, pagmugna, paghatag ug mga nagkalain-laing mga proyekto. Ato naman ang nakita, maglaom ta
nga sa ubos sa iyahang pamunuan dinhi sa segundo distrito, makalaom ta sa dugang ug daghan pang mga kalambuan nga mahitabo og atong mga tagamtaman. Ingon man usab dinhi sa dakbayan sa Usamis. Kay kining mga amahan ug mga anak, mga tao ni nga may baruganan, matinud-anon ug mga maayo nga public servant. So, ang atong katungdanan, isip katawhan sa probinsya sa Misamis Occidental, doon natay gitawag nga reciprocal obligation. Kanabang tugbang nga kaakuhan sa pakigtambayayong sa atong kagamhanan. Dili lamang sa tanang higayon nga kita mangayo kung unsay atong gikinahanglan sa atong kagamahanang lokal dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental, apan dunay mga panahon nga kinahanglan itampo nimo kung unsay ay mong mahimong matampo alang sa kalambuan sa atong dapit. So mo na'y gitawag nga reciprocal obligation. So kung magtanom ka og ugma, muani ka og ugma. Kung magtanom ka og respeto, muani ka og pagtahod. Apan kung magtanom ka og hangin, muani ka og bagyo. So salamat kayo. Salamat kayo sa katawhang misamisnon ug usamisnon nga taliwala sa dili maantos, dili madawat og sakit, mga pagsaway nga gilabay ngadto ni Congressman Henry Iswaminal, atong gobernador karon, ni Mayor Ando, atong congressman karon, og ni Mayor Indi, og sa entero team Asinso sa panahon sa eleksyon. Mga pagsaway nga sakit, apan nagpabilin mong wala matandog og inyong gitanaw ang mga mihuras og kalambuan nga iyahang nahimo dinhi sa atong dapit. So salamat kayo og sa inyohang pagbulig katawhang misamisnon. Laumi nga ang inyong nakita sa milabayng mga panahon nga mga mihuras, aduna pagiyoy daghan pang mga mihuras nga moabot. Tungod kay tulo na ni sila ka mga waminal nga maghatag og kalambuan dili lamang sa segundo distrito, dili lamang dinhi sa Usamis, apan sa entero probinsya si Misamis Occidental, kay mga anak nga nangalagad sa segundo distrito o sa dakbayan sa Usamis ug ang amahan nga si Attorney Henry Iswaminal nangalagad isip atong gobernador. So makalaom ta sa daghan pa kayong mga kaayuhan ug mga mihuras nga atong matagamtaman. So kining tanan ato ning pabuton ug ato ning tanawon. Kining atong programa magpabilin nga mahimong mata, dunggan ug kasing-kasing sa katawhan sa probinsya sa Misamis Occidental kung unsay atong ikatampo. Samtang dinhi sa Tanggob, atong tabangan, atong buligan, mga Tanggubanon, ang bagong namunuan karon sa dakbayan sa Tanggob nga si Mayor Sabiniano bin Kanama, Tito Disina og uban sa napulo niya ka mga konsihalis sa ilahang paninguha nga mapalambo, mapabangon ang dakbayan sa Tanggob. Matod pa sa pagkigpulong ni Presidente Bongbong Marcos kagahapon sa iyahang oath-taking, mingon siya, "We are here to repair a house divided." Niya kita aron pag-ayo og pagkumpuni sa usa ka nasod nga nagkawatak-watak. Usa ka nasod nga nang magkalain-lain ang pagtuo og pananaw. So nanawagan ang atong presidente, ingon nga ang probinsya sa Misamis Occidental sa pagpangulo sa atong halangdon nga gobernador, Attorney Henry Iswaminal, nanawagan you immediately sa pagkigdugtong o pagkighusa sa katawhang misamisnon sa mga programa nga iyahang gipanangat dinhi sa atong dapit. So diha sa pagkigdugtong
diha sa pakigtambayayong makabot nato ang tinud-anay nga kahusay ug kalinaw, mga mihuras ug kalambuan nga atong matagamtaman ning umaabot nga panahon. So, hinaut unta nga kining atong mga napili nga mga bag-ong opisyalis, dili kay dihara pagwapo sa sulti magpagwapo. Itanom sa inyong kasing-kasing nga sa umaabot nga panahon, tulo ka tuig ang muabot karon. Ang katawhan maningil ug mangita na sa mga mihuras ug kalambuan nga inyuhang gisad nganha kanila. Hinaut unta nga magpabilin mong matinud-anon, magpabilin mong maayo nga public servant sa katawhan sa Entero Misamis Occidental. So kining akong panawagan dili lamang dinhi sa segundo distrito, dili lamang sa maabot sa Sibya o TV channel, telebisyon ning One TV apan pinagi sa YouTube o mga Facebook nga mananaway. Hinaut unta nga inyong hatagan og dakong bili kining akong panawagan. So ang kauswagan ug kalambuan sa atong nasod aniara kanato. Aniya kanato ang kalambuan sa atong mga kamot. Aniya kanato ang pakigdugtong, ang pakigtambayayong aron makabot nato ang tinuod nga kalambuan nga atong gipangandoy. Diya sa dakbayan sa Tanggob, dunay impormasyon nga akong nadawat nga hangtod karon medyo yagaw pa kayo. Yagaw tungod kay si Mayor Bin Kanama nagpabilin paghihapon sa pagplastar sa mga proyekto nga angay nilang nga buhaton o sa mga tao kung kinsa nga ngayan nga mudumala og moabag kaniya sa iyahang pamunuan sa dakbayan sa Tanggob. So manghinaot ko ning atong mga konsihalis diha sa dakbayan sa Tanggob nga mahimo unta silang matinud-anon ug maayo nga mga public servant. Tungod kay ang katawhan sa Tanggob dako kayo og paglaom nga ang anak Tanggob nga ilahang gisuportahan, ang anak Tanggob nga ilahang gibutuhan makahatag og dakong kausaban ug kalainan sa pagdumala sa milabayng mga administrasyon. Dinhi sa dakbayan sa Osamis, akong gihangyo dili lamang si Ma'am Bibi Neri nga mo'y atong vice mayor. Akong gihangyo ang atong tanang mga re-elected o elected nga mga konsyales nga magpabilin nga matinud-anon og maayo nga public servant. Hinaut unta nga makigdugtong og makigbulig sila sa atong halangdon nga mayor nga si Attorney Indy Iswaminal sa paghimo og daghan pang mga kalambuan, mga kaayuhan nga alang sa mga usamisnon. Hinaut usab unta nga sa ilahang pagpangalagad dili lamang diha sa mga pulong sila maayo apan sa mga buhat sila maayo nga gikan sa ilahang kasing-kasing. So dinhi sa dakbayan sa Osamis atong himuon ang islogan nga nagkanayon nga dili lamang kita sa pulong apan sa buhat nato kitaon. So kining tanan nga mga kalambuan nga atong nakita karon agad ra ni sa atong mga kamot, sa atong pakigdugtong, sa atong kagamhanan nga namunuan, sa atong lokal nga kagamhanan ug nasyonal. Sama pananglit sa giingon ni BBM kagahapon sa iyahang utiking. Ang pangarap mo ay pangarap ko. Kung nangandoy mo og kalinaw, mausab na'y pangandoy sa tanang mga lokal opisyal nga makabaton ta og kalinaw. Kung nangandoy mo og mihuras og kalambuan, mausab na'y mga pangarap o mga pangandoy sa atong mga lokal opisyal sa probinsya nga makabaton ta og daghang kalambuan og mga mihuras dinhi sa ato ang probinsya sa Misamis Occidental. So karon kay
ang presidente nato karon si BBM naman, si Pangulo Ferdinand Bongbong Marcos Jr., kinsa suod nga higala ni Governor-elect Attorney Henry Iswaminal panahon sa kabataang barangay. So makalaom ta sa ligon ug padayon nga suporta nga iyahang maangkon ug madawat sa pagpangulo sa atong presidente Ferdinand Marcos Jr. Kay sa milabay mga panahon ubos pagpangulo ni Presidente Duterte, nakabaton pud siya og pagsalig og daghang mga pundo ang iyahang nadala. Hinaut usab unta nga sa ubos sa pamanuan ni BBM o ni Presidente Ferdinand E. Marcos Jr. makabaton unta ta og daghan pang mga pundo, daghang mga kaayuhan nga ibubo dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental para sa atoang katawhan. So sa pagkakaron, mao ni atong isyo og hinaut usab unta nga sa kanunay og way sama, hangyoon ko kamo sa pakigdugtong sa atong kagamhanan, ilabi na sa mga nagkalaing-laing mga programa nga gidala og gipanguluhan, spearheaded sa atong halangdon nga gobernador Attorney Henry Iswaminal og ingon man sa mga programa nga gidala og dalhon ni Congressman Ando Waminal. Labaw sa tanan, dinhi sa dakbayan sa Usamis. Padayon natong suportahan ug makigdugtong ta sa atong halangdon nga mayor, Attorney Henry Indi Waminal, para makabaton kita og kalinaw og kahusay sa atong dakbayan sa Usamis ug ingon man dugang kalambuan. So hantod na lang sa sunod higayon akong mga kaigsuonan nga Usamisnon ug Misamisnon, manamilit na lang ko ninyo ug hantod sa sunod higayon. Daghan kayong salamat sa One TV channel pinaagi sa pagpangulo ni Kuya Johnny Tumi ug mga staff nga naghatag ug nagpahiluna ning atong programa. Labaw sa tanan ni Congressman Ando Waminal, Attorney Henry Iswaminal nga moy atong gobernador ug ni Mayor Indi nga padayon nga nagsuporta sa atong tulumanon Vox Populi Vox Day nga mahimong mata, dalunggan ug kasing-kasin sa kagamahanan sa probinsya sa Misamis Occidental. Daghan kayong salamat og Shalom and Emmanuel. Maukad to ang tulumanon, Vox Populi, Vox Day. Tulumanon nga haom sa atong panahon karon. Panahon nga gikinahanglan ang hiniusang pagsinabtanay o pagtambayayong sa katawhan sa atong kagamhanan aron sa pagkab-o sa tinud-anay nga kalinaw ug kalambuan ubos sa landon sa demokratikanhong pagdumala ug pagpangalagad. Tulumanon nga nagtuki sa nagalaing-laing mga isyu, impormasyon, kasayuran, klase-klaseng opinyon, kalambuan ug panlantaw. Kauban si Kuya James Attorney Daguman, ang tulay sa kalinaw, pagsinabtanay ug kalambuan. Pinaagi sa Vox Populi, Vox Day. Ang tingog sa katawhan, tingog sa Dios. The voice of the people is the voice of God. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw. Kini nga programa binayran ug ang tanang gipamulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang One TV channel. Daghang salamat, One TV Management.